kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait mania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moabot kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura og sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timani nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghan kaayo ang mga punto nga gibutang sa ato karong mga pagbasa ug sa atong Ebanghelyo. Pili-pili lang taani. Kani tingali ang nindot nga bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Mo ni ang sugo niya sa kadtong 72 ka mga additional disciples nga iyang gipadala. Nya matud pas mga theologians kining 72 kay ang una niyang gipadala kadtong 12 ang iyang apostles, yang sunod dayon 72. Pila man na ka 12 ang 72? Unom ka 12 katunga sa 12, no? Mo na siya wa ko kibaw nganong katunga sa 12 nya ni 72 na hinoon. Ang usas mga representative kuno ni sila sa tibuok katawhan nga mosunod sa Ginoo. Pasabot kung unsay gibuhat sa 72, unsay instruction ni Kristo sa 72, maupod na ang iyang instruction nato. Karon inig human aning misa, asa man mo padong? Asa mo padong? Asa man mo muuli? Sa inyong balay. Nya ang iyang instruction diri, bisan asa kamong balaya musaka,
ingna ang panagdait manaa kaninyo. So iniguli ron ninyo dito, ingna tong inyo mga kaubas balay, peace be with you. Mo ana mo, o mo dito day mo giyaw-yaw, kamo nauli na lang ko ikasimbahan, wa lang gyapon mo mangmata mga buanga mo, mga tapulan mong dagko. Na wa pa gani mo hugas, di ba giingnan ti ka, gisugo ti ka nga pagdayon na kong gikan, mo na inyong dadon dito. Mo na patay mo na. Wa na ta makatuman sa sugos Ginoo, mabita na iniglakaw na nato ingnon ita. Panglakaw kamo ug dad-a ang kalinaw ni Kristo. Haron igabot dito sa balay, ingnon sa nimo ang kalinaw maanaa kanimo. Nya ang imong bana wa pa mo bangon kay gikas kabit na luya in town. Unsa may imong isulti? Ang kalinaw maanaa kanimo. Mana. Nato pa di ka maghisgot sa iyang mga sala. Unsaon pagka malinawon og sige tag sukit-sukit, sige tag subay-subay ang mga sala, imo pag ginang hinumduman ang mga sala nga dugay na kaayong nahitabo. No? Unsaon? Okay? Kana lang usa, mo na pinakaunang assignment, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ana. Nya human ani niingon siya, ayuha ang mga masakiton. Sa inyong balay, naabay masakiton? Na? Duha mo ni kaklase ang sakit, na ay physical, na ay emotional. No? Ang kanang physical nga sickness, sayon naman na, ikonsulta naman nagdoktor, tagaan ni mong tambal, ayo na na. Pero ang emosyon, usahay, dili baya madag doktor. Na ay mga taong sige inom og tambal, niya imo pag yung kasaban, imo para bagyong inahan, or amahan. Ingnon pag ganimo ngano man ka moingon mo ng tarong ana imong tambal ma. Unsa man imong gipaabot maghatag na sa kagdugang kasakit nato dinhi. Ana ang imong intang inahan nga medyo giango-ango nagjutay moingon inta ada hilom na hilom nya magsigil gyapon mo ana kamuno gahi jud kay mo go. Gibali na nimo kay sauna ikaw sa tuingnos imong mama ikaw no gahi kay kag-o. So ayaw na aron maayos siya emotionally. Og di mo inom sa tambal, ay lagpaim na. Nya kanang supak ka kanunon, iyag yung kanon, pakana. Ana. Aron wa siya'y kasubo. Magsigi sa ingon, believe jud ko ani akong anak, buutan jud kaayo. Ana. Og maana, wa na na. Impas na na. Nya kay malipayon man siyang namatay. Unsa may tabo? May impyerno siya, malangit. Ha? Malangit, oy. Sala din ang di mo inom og tambal. Sala din ang mukaon sa gidili is doktor. Dili. Pero makadaot las lawas. Nya kay wa man siya sala. Kay nalipay man siya nimo. O di, langit to siya. Pero imong kasab-an, moingon dayon to siya inigim, wa mo minom sa tambal, palit ko ng tambal. Ingon ang doktor nga kaduha, katulo lagi na imnon, nganong duha ra may imong giinom. Sus kamo din hino, kawa gibot. Imo bidyong ipakapintong nagbantay. Ikaw ba di ba giingnan ti ka? Ano ni paimnan? Magyaw-yaw na to imong inahan. Kamo bantay na mitag mamatay ko dinhi. May rasatag mamatay ko Hasol ba paminaw ning anaka? Nya kadto sang imong pag-umangkon or imo batong katabang imong gisinghagan ingon sa to may ratag makubit ka may ratag makubit ka ana nya sala na dili sala mao na nga ang pag-ayo di sa masakiton mao ang pagdawat niya og ang paghigugma niya isip siya. Ayan na pagsigig hatag-hatag diha og qualification nga kung mutuman ka sa kong sugo higugmaon ti ka og di ka mutuman di ti ka higugmaon. Mao na ang maghatag og panagdait, mao na maghatag og kalinaw. Nya unsa may mahitabo malipayon tang magpuyo sa kalibutan kay magkuyog mo nato ang Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa gisgutan diri ang pagpaila, pagpasabot, paghubad sa balaod sa Ginoo. Ang unang gibati sa mga tao pagkasabot na nila sa balaod sa Ginoo unsa man? Nihilak.
Hilak sila. Kamu ro nakasabot na mos balaod sa Ginoo? Wa? Wagi ni hilak. Mga pusong bato. Wagi mo kahuna-huna nga ang balaod sa Ginoo gisupak ninyo og maayo, pinaagi sa pagsigig hatag ng inyong balaod. Wa mo kahuna-huna na. Pero ang sunod sad nga gibati sa mga tao kalipay, kay giingnan man sila balaan kining adlaw. Nganong balaan man? Kay atong nabati ang paghubad sa pulong sa Ginoo. Nya kay ang pulong sa Ginoo balaan man, so balaan kining adlaw. Sa ato pa ni sud na nimo ang kabalaan. Mao dayon na nga unsaman paglipay. Nya unsa may mahitabo kung maglipay na ka? Kung malipayo na ka ba? Unsa may mahitabo? Mahimo sad kang manggihatagon. Muna moingon dayon ang atong Biblia, God loves a cheerful giver. Kaya ang tinuod yung paghatag, kanabang muhatag ka ba? Bunga gina sa imong kalipay. Malipayon jud ka muhatag, wa ka mapugos kay nakasabot man ka sa pulong sa Ginoo. Kamong mga bana, naghatag ba mo og kalipay sa inyong asawa? Ilhan mo na ni musnaong sa inyong asawa gud. Oh, nya kamo mga asawa naghatag sa mong kalipay sa inyong mga bana. Ilhan mo sa nani musnaong sa inyong bana. Naghatag mo kalipay sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan. Mailasan na ninyo naong sa inyong ginikanan, sa inyong mga anak. Nya mga anak, naghatag sa mong kalipay sa inyong ginikanan. Mailasan na ninyo naong. Nya unsa may atong sagad gyud ihatag? Ang gikinahanglan. Ayaw ihatag nang wa kinahanglana. Ako bitaw daghan kayo mohatag na kog t-shirt. Unya ang ihatag medium, small. Nya ako double XL. Nako, saan pagkalipay na ko aning gihatag? Ayaw ihatag ka ng gusto nimo. Nya unsa may akong pangutanon, nganong tagaan man ko nimog large, nganong tagaan man ko nimog medium siya, aron ka ma-challenge pa der nga mo pagamay ka. Oh, unsa man husbon manuong ko? You cannot accept me as I am. Yang naghatag ra ba madre, aron ka Muslim. Anyang magpaslim ko, di ka kamadani. Kasi mawaan na imong bukasyon noon. Kana bang ang akong pasabot, ayaw ihatag ang imong gustong ihatag. Ihatag ang gusto niyang madawat. Cater the need of the person. Mauna siya gitawag og generosity. Kung nakinahanglan siya kwarta, tagaig kwarta. Ayaw tagaig pagkaon. Ilabay mo na. Kaya iyang gusto kwarta man kay iya man tong ipalit og suyupunon. Dili kan onon, suyupunon. Di sa to pa malipayon siyang ni suyop. Magbalik-balik na to siya nimo. Nya okay ra na ninyo. Mato na dili na, dili. Amo na nga magsigi ra jud kag yaw-yaw anang mga manuyupay, magsigi ra jud kag kasaba, sige ra jud kag kapungot ana nila. Dili gyud mo higala. No. Imbis nga ikay mudawat nila, ikaw na noy ni-reject. Unya karon kinsa may mudawat ana nila? Nga di man ka mudawat nga gikan man ta ka dinhi simbahan. Kinsa may imong padawaton ana nila? Kinsa? Ang mga pusers, ang mga drug lords. Nya musugot ka nga sige hala na sila balik-balik dito pasuyop sa mga drug lord. Ana. May musugot, "Oy, usod pa dire." Aw dawata. Aron ka mo nang duha magsuyop. Share mo ba? Imo na sana. Ako gani ana. Praise the Lord. Di mo magsuyop oy. Magsuyop sa deka nga di man na imong need. Need ay na nimo. Di man. Need na niya, pero di na need nimo. Hangtod nga nagkasuod mo nga lahi-lahi mo batasan, siya siging suyop, ikaw siging ampo. Nya moingon na siya ngano sige maghatag nako, manuyopay man ko. Ingka, sige kog hatag nimo kay disipulo man ko sa Ginoo. Ana.
Siya nindot ka no, kay sigag hatag, ako sige radyo kong suyog, mangawat pa ko usahay. Hangtod ato makaamgo na to siya, na ang pulong des Ginoo, nagdili anang suyop. Ana, nya, magpasalamat na to siya, makasabot na to, muhilak na to, salamat sa tanang tao, ikaw ra ginidawat nako. Ani ang maguta din yung mga kauban, nga nakaluwas o mga adik, gani ang mga adik nga ilang giluwas niya na gani din ga-serve ng mga ganing uban. Butuan na ba ka na mo? Sige, suyok. Sigahon na bagya pong mata. Kanay na ba? Pero naanay naghago oy. Ay naghago. Oh, sinanga na. Nausab siya tungod kay gisalikway na siya sa tanan, pero niya ay usa magsigig adto niya o kinanglang siya bugas, tatagag bugas o kwarta, tagaag kwarta. Nya sige ingon, ang Ginoo nahigugma gid nimo bro or sis. Usab oy, hilak gud. Hilak. Kay nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Pero magsige ikaw hunong gud ani mong suyop. Hunong gud ani mong suyop gud. Madugay na matukhang ikaw muanga ka. Ana. Makasabot ka sila na. Uy, tubag. Di lagi. Mo na pulong sa Ginoo. Karon bitaw, giingnan kong kuan na-greeting si anibang Father Lyndon Ruiz kay usama na sa mga siya may nagdonate anang yuta sa gitukuran ro sa Kapilinha di Fatima. Nya siya sagi passionate kayo, siya may kura ron sa San Remigio. Passionate yo kay na siya padir ato gining humnon padir kuha lagi ni padir. Lipay yo kay siya ba. Karon kay sige tag-announce din nga jutay na lang hibilin. Ingon din siya nako na si message baka ng video message nga salamat Padre Siano sa imong paghago sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo og sa kabubuton sa Ginoo nga daghan kay nakasabot og mihatag og suporta sa atong proyekto ang Kapilinha. Hinaut unta dugay pa kang mamatay. Oh? Dugay mamatay. Daghan pang modonate. Oh, ang pasabot niya patyo na day ko karon. Pero basin pag maabutan ko sa pagkahurot aning mga donations, no? Kay karon ang atong halin niabot na mag 26,448 slots. Na 3,052 slots na lang nahibilin. Nya karon last day ron kay September 30 man. Pero ang atong pagpanawat sa mga kanabang ilang mga pagpalit hangtod pa sa Domingo. Kaya na may uban nga 30 nya mudawat og sweldo nya human una pa muhatag ana hangtod pa sa Domingo. Hutdon tani. Gahapon upat man to ang 1,000 slot challenge. Mura magway ni Kubit. Karon tulo na lang, tulo ka 1,000 slot challenge. Kinsay maka donate gikan karon hangtod alas 12 gabi ay ibutan ta lang hangtod alas Domingo nga 1,000 slot kana wagtang tanan ninyong kasakit tanang problema wagtang total healing and deliverance. To mana? Muhatag mo. Asya wa may hatag pa dir. Wa may hatag mo mo dinay ato god. Kana gipirmi na to gyud isulti. Mo to nalipay kay ko atong gahapon diretoy daghan man sila diha gyud nagkuano usa sa mga nanghatag og slot kagahapon. Sa pader diri ba ako atong niaging semana naghatod sa ko ato pader og 15 ka slots. Nako nya karon nin siya 20 ni ka slots. Na kung anong daghan mga ikagpangong slots siya, ay nangimbitar ko sa ako mga kaila pa daroy, akong gipang tulisit. Iya bang gipang agni ba kay humanam siya hatag, nangamong sa siya. Aw di nangamong, nang dani. Gipasabot sa niya, insya ako giingnan pa daroy. Kung anong epektibo mga ka, siya akong giingnan pa daroy nga, kanaganing, kay bao baka nga kung mahuman na ingon ani, magsigitag bisita sa center sa Our Lady of Fatima, kadaghan kang grasya mo abot diha. May naig-adto na to dito makaingon jud ta nakatampo kog usa ka buok kabilya ani. Oh, di ba? Oh, pwede na ka mamatay dito.
Di pwede. Hibaw mo kinsay ni punit sa di ba tong the other day duha man to kabok sa 1,000 challenge no. Ako na lang ning i-reveal kani permit man pod sila. Ang unang nihatag sa 1,000 challenge kadtong nakapalit na og 2,000 slots. Iyang gipunag additional 1,000 slots. So 3,000 slots iyang gihatag. Mura kog nasiyak ba? 3,000 slots. Wa na tingali makabit siyang record. Gawas og dunay mo pakyaw aning 3,000 karon. Mabit siguro to iyang record. 3,000 slots ang iyang gipalit para aning kapilinha. Forever makatatak na ni anang kapilinha nga dunay tao nga dili dato apan midonate ni anang kantidara. 3,000 slots nga tag 1,000. Ang ikaduha nga ning kuaning permit man pud siya nako nga akong i-share pero kuan lang gid ang iyangan di lang i-describe di lang isulti. Usa ni siya ka senior na gyud kaayo pero active kay sa simbahan. Di sad ni siya dato unya ni promise yang moadto og mo pilgrimage sa kaning Marian pilgrimage. Naabutan mas COVID, wa madayon ang iyang plano. Gatigom na kita siya kwarta ba para sa Marian pilgrimage kay moadto gid siya sa mga Marian shrines. Wa man madayon. Usas iyang adtuonon gyud kanigyong Our Lady of Fatima nga kuan kanang kapilinha dito sa Portugal. Wa man madayon. Karon tunga-tunga sa pandemya nato karon nga mga 3 years na nihapit na-diagnose man siya stage 4 cancer. Mga just few months or few weeks ago. Stage 4 cancer. Ang iya na sarong gihangyo siya, mahal nga birhen, anhi lang ko mo donate sa imong kapilinha, nya tagaay ko gamayng lugway nga sa dili pa ko mobalik diha nimo, dihas langit, pabisitaha ko sa imong kapilinha dinhi sa Cebu. Muna mo donate ko og 1,000 slots. So kining duha nga ning donate sa 1,000 slot challenge pulos mga naa sa sa lisod na kahimtang. No? Dili di ay question kung hayahay ba ka or lisod ba imong kahimtang. Ang question, unsa kainit ang imong gugmas Ginoo, manggawas ra ng imong generosity, malipayon silang ni donate, nawa ang ilang mga sakit, na kay stage 4 nga cancer, makauna-una pakag-donate og 1,000 slots. Ha? Lisod magani kag 1,000 1 slot. 1,000 na bahanon ka slots. Dali kay kang makaingon, mahal nga birhen, sabta lang yun ko, unsaon man yun, nasakit man ko. O gwapalanta ko masakit, ako unta ning ihatag nimo, ni amang yun ko'y mintinonon, niya magpakimo pa ko, magunsa pa na diya. Sa ilua lang yun ko, muanag yun ka. Uy, ni donate naman hinuon. Gipunan pag itong iyang budget, padong at tuon tas pilgrimage. Ngayon sa may sunod, kalipay. Muna kaning atong 3,000 slots nga nahibilin. Ambot og doon na pabakay ga stage 4 diha. Nga mahigugmaon, no? Or naaba ka dihay daghan nga mga nagkalisod nga mahigugmaon. Kay ari-ari mga hayahay nga mga pagkabutan murag maglisod og hatag. Kay nga naman ako ning pahimuslan, ako ni ana og gina sila. Pero kada mga tao nga nagkalisod, nya naka-experience sa Ginoo nga ming hatag nila kalipay og kalinaw, oy mohatag oy to the max, to the best of their capacity. Pero naa say daghan kay karon gahapon 4,600 good to kapin, nya karon 3,052. So doon na tayo mga 1,400 nga nahalin kagahapon. Ang naghatag ni ini dili mga dato nga kanang ingon ta abunda kay kwarta ba,
maay mga maid, na ay OFW, nga portig yung daghana, nga di na gud maihap usahay sa bangko. Wa na ta, di na ta kabyo, hasta land bank ug metro bank, tungod sa kadaghan nila nga midonate. Kini sila tanan, naana ni sila sa kasing-kasing sa mahal nga birhen, naana ni sila sa listahan sa Ginoo. Yes, naatay mga sala, pero mas nindot yun ang muatubang kas Ginoo nga naa kay usa ka makasasala apan manggihatagon ka sa iyang mga proyekto. Mao na, God loves a cheerful giver. Inig-abot ni mo dito, tatak naman kadaan. Ayay, sadaan na ba ni kusog ini manglibak da? Anay, abot dito. Isa, ikaw, libakira kay kastanan. Isa, nakadonate bi ako gamay nyo. Oh, di atinood kas kuan. Di kas listahan. Sige, purgatorio lang ka usa ha. Ay haron mapapas ng imong pagkalibakira dito. Ana, kanira bang parian no kusog ra ba kay di mamakak da abot inyo di anak ko nyo mamakak ra ba ning paria dito lang katipon sa ubang mga pari nga tuas impierno pader kay bakakon na ba sa kang pagkaparia ka nyor kada semana bi ako mukuha sa kong stipend kay i-donate sa nakos kapilinas sakto dito sige dito tipon mo atong libakira to sa purgatorio di magsige na mi ditong istorya buhangan no kuha ginatong kuana pilin ha sa kani buutan kay ni kay sige nigsimba ay buutan kay tanan malangit gid ni donate kas kapilin ha siya wa gyud ko ka donate sige day ato lang kag ako sa impierno kay di joke kay sa ari kas langit kay buutan man ka walang ka mo donate ana sagdi lang buutan mo sad di ba una kamo sa mga buutan nga wa ka donate congratulations pero wa man sa gibuutan nga di mo donate. Sige na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ato karong ibayaw ang ato mga pangamuyo ngadto sa Dios sa pangama ni San Jeronimo nga mipasabot pag-ayo sa atong balaang kasulatan. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga kaparian kanunay andam sa pagpangalagad taliwala sa mga pagsulay magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasud magpabiling lig-on diha sa mga kamot ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta na ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makabato na og hingpit ug kinabuhing dayon magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Wamahan nga makagagahom og mahigugmaon sa tanan dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama ni San Jeronimo imong pari pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.